DXDC Radyoman Report. Gialerto sa Department of Social Welfare and Development kung DSWD-11 ang publiko batok sa mga impormasyon nga may katag online kalabot sa madawat nga food stamp nga nagkatidad og 5,000 ka pesos alang niadtong dili miyembro sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program kun 4Ps ingon man adto nga miyembro sa Unconditional Cash Transfer kun UCT. Giklaro sa DSWD nga ang ilahang food stamp program wala nagahatag og kwarta, hinay makadawat og 3,000 ka pesos food credits ang mga benepisyaryo diretso sa ilang electronic benefit transfer card. Nasayrang dili lang kini ang unang higayon nga gigamit ang DSWD sa fake news. Dinginumduman nga niadtong Abril 2022 sa dihang mikatag usab sa social media ang pagpangilad nga maghatag matud pa og ayuda ang DSWD ayha ang May 9, 2022 national elections. Ug uban pang fake news nga sagad makita diha sa social media. Giawag sa DSWD nga gilayong i-report ang mga makita nga fake news o kadudahang impormasyon sa social media pinaagi sa pagpadala niini sa email nga dms@dswd.gov.ph. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko Radyoman Kirby Manzon, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.